Mga animal mo, mga anak mo, pamalit mo dre. Mga anak abusado. Naabot ng gigusa kong pangahuyanan. Anong saka pa mo kung may daghang kahoy dito sa ubos? Ari mo. Ano mo daghang kahoy dito? Okay. Dili na ta mabawag sa kasaka. Simpula rin mga kahoya dito. Mahalag buhi na. Basta ang importante, ang mahalaga. Kaya akong kahoy din, murag dagan-dagan. Sabi ko, yung murag na manibasa-basa ni. Pero okay lang. At least, higa ni. Haita po na akong sundang. Uy, na may ngipon-ngipon. Asa, nakaroon akong mga anak eh. Kato akong mga anak. Abot ako ito subuon. Eh, wala, nagiging kasugnod sa balay. Kung sa may makaon na mga kami bulungan. Tungod, may kahoy. Sugnod pa. Sakang ko dito sa babaw kay murag wala naman dire. Abuton lang ko akong anak kay mao to akong suguon. Sorry ah. Abi mo kog papat ka. Nagbablard mo plano tungod sa kagutom. Ikaw sa di gigutom, ako gigutom sige niko pero madadara. Maka kita po gamay, kita po bunhok. Aha ka ni kinabuya asa guys papa nang ahoy sa. Asa nakatus papa no? Anar ba to siya nga iya kung papason kay basing gutom niya siya niya. Gigutom na sa raba ko. Kaya sa anak eh. Relax ako dre. Relax ako kay mabuto, paabot ko sa akong anak dre. Gusto sa kubi kay pasula pa kong anak. Butom na ba kayo? Kaya sa akong anak na abot eh. Ganinar kung tinigbas dre sa kahoy. Tagod-tagod na ng kahoy na ko diri pero anak wala pag yung maabot. Labot sa buong ito pusog tinjoy para mabusog ko ba. Pa! Pa! Oh! Kaya ko nimong naabot. Ganinar ko nimong pinaabot, gutom na kay ko. Palitin ko dito kuan be. Pusog kuan. Kunya, wa mo kay kwarta pa. Ay kung kwarta be. Magkuha lang dito sa mga tindera. Kaya ang mga tindera, hadlok na nako. Ingna, kang doon tatay bagsik. Doon tatay bagsik ha. Ingna sila. Chicken joy og puso. Bisag pila kung ano nila, kung hingio nila. Basta, mubayad na ko nila. Hadlok na nako mga tindera. Di, ato na. Bigo di ka pa. Suga ko din mo. Hadlok din mong mga tindira pa. Oh, hadlok oy. Anong di ba mahadlok? Isugot ta. Maadto na ko pa. Maadto na ko. Iste itong bata to. Suguon mo to man din. Daghan nagyaw-yaw eh. Dili man ta. Mungkuan nga para makuan ta. Dapat mo tuman din ta. Naka. Uy, klaro. Hindi mo hadlok. Wang, isug ta.
Pa, kaway pa oh. Pa, parang kaway pa oh. Grabe ko tumaw na ko pa eh. Gigutom ka na yung duhar ka bukahoy. Sa gutom ka. Grabe. Mau duhar ka bukahoy mo mo na imong nakuha dito niya gigutom na sad ka. Kita ni subuon tagpangutang oy, pay mauwaw ta ng mangutang. Pero mapugos lang ta ni kay gadadarap tug sundang tong amahan ako. Tugaya sa aging motor dire ay. Pasakya ko. Pakyaw ni ko. Pilaway mong pakyaw ani. Audi. Una na ni ka abutan ni dito. Ani. A few moments later. Balik na dito. Ang plate ako na papabahala sa plate ha. Okay. A few moments later. Asa man mong papalami ko? Daray. Kay. Maayo ginabot mo. Asa man plate yan Rigo? Pa, tagay nig plate. Kasi plite. Tagay nagpuso. Dara plate oh. Sama na yung plate. Ay tali. Oh, moora na. Ayaw na patsig lang nga siya. Lakaw na. Sige boss, kanina lang boss. Ito na ko. Pa, mga pa. Gidong, una lang magkaon niya dong kay ako mutiwas akong pangahoy dire kay ang atong kahoy kuwang pa, gamay pa kayo na. Gi. Una Dong, lang alit, magkaon dong. niya. Oh, kuya. Mga na ta. Oh, lamiya ni ko. Di kuha ani. Puso niya, tubig oh. Di ano. Bi ko na budol ba. Patay di na nabilang papa. Iyawan na, patay tigbasan ta. Alam mo ay. So, tigino. Hala. Si Papa wala mabinli. Napam kay usa ka puso, usa ka chicken joy. Aw. Lami as puso eh. Isa man napatay makaon dire. Napadre pa, dala pa. Ay, napay na. Damat kay binlan ko ninyong usa. Sus gutuman taon ako. Paitan ning kahimtangan ato dire mo ari tag bukid. Sus. Bente ni mga anak ka ni. Gutil. Mga animal mo, mga anak mo, pamalik mo dire. Mga anak ka abusado. Yo, what's up mga kurimaw? Oh, shout out sa atong mga subscriber ya viewers. Oh, salamat kayo nga inyong gitiwas among mga salida no. Oh, mao to siya akong title ato, anak nga abusado. Oh, Ya, ay mo kalimot og subscribe sa mong channel guys, Kurimaw Mix Vlog. oh. Nga shout out muna ko sa atong guest karon sa nga si Nino Rabanes. Oh, diara. Oh, mo ni si. Salamat, driver. Tanawa na ninyo iyang TikTok. TikTok niya, nindot ka na siya mga TikTok. Kasi nga sa TikTok. Ninyo Rabanes. Ninyo Rabanes Okay, sa guys. TikTok. Tanawa ninyo Ninyo iyang Rabanes. TikTok. Ako dahil si Vic Parsinas Rizada. Og ako sa day si Lawrence Remedio. Og ako sa diay si Milan Angelo ang usa ka tatay bagsik alias Boy Master. Ako rin si Alfred Pamtang Montero. Ako day si Ninyo Rabanes. Oh, dagan kayo salamat mga ka-viewers and subscriber. Oh, tangin niyo ang among Next bag-o nga video. video.